Hello guys, madung adlaw natong tanan sa karong adlaw guys, gikan kog mayag di palit kog kuan. Pitsay, rang ni alagi dito na ilang garden. Kani 50 ron ni tanan apil ning sit up Bombay, apil ning kamatis og siling na kani. Kaguko. Si Jamay nagpasulabi 25 raman eh. Kasi medyo madwa. Pasulabihan man ni ja. Pinsa man na? Emilita sa to. Carmelita? Emilita may nga ni ja. Kato bitong bana as di ka ipon sa atong guard nga namatay. Tambos. Guard si Cebuana. Kasama mo na. Maghugas ka na ta. Mura. Ipatpil sa pusit kita Ano na. lagi ano? Di kay hugas na na. Gamare ko no, gamare sa punti. Hilaw para magilang kamatis ja. Ano na Ano ba yung sa bulan nito? Palit mo karning baboy ja. Ano? Sa gulbe. Katang aray sa punti. Yung gidagan ko. Di gamare ka tumagpili. Dada pa'y kuan. Sa gulbe da rin silinay. Bana na yung cellphone eh. Sa pusit ko. Ay, kanina. Ay, pa sa magsalit ko sumba uma. Magsalit sumba. Nung sa mga tayo ng buruk-buruk ko kasi muna guys. Parang daghan na lagi ilang garden na, ilang kamatis, parang daghan na bunga. Ipapig ni mo, Bi, na Bi. White pitsay. Away. Kanija. Wow. Pandra, pipino, siling espada, siling kaguko, o kaning kamatis, o kubasa, pichay. Dako may lang garden lang, may ilang juta dito. Love you. Mas mahayag ba? Ato nun. Nanas, unahan ilayakyak. Ano nga, kapikan. Balik mag karning baboy, ja, butang nga nagpitsay dani kay. Wa ko ganahis pitsay lungsod pero mag mga naong. Mga laos naman. Kung nakanahon ako ng pitsay dari mayag, dagto na naman ko ng palit. Oh. Salamat ko no dyan, Mark. Kay kapalit bigsudan. Giudra man nila. Pero okay lang siya din sa iapin. Malaos ni Nay. Kaya mantay rip. Dami pa na sunod pa ng lain halaw. Okay. Sila pilik Pustog dahon eh. Dami na bago. What's up? Nasaksak sa reso ko kung tatay. Aba? I-charge? Uwa man. I-charge ako ang. Ang sarang mga ako. Muna. Diyan nagko na may ganaya guys. Kakan may kapadas. Kaya nahinog na kapadas. Sugo kung para may papanit. Dahil mas dalton ganaya. Pichay. Dami as pichay, uy. Pilagi palit ni Tisamit eh. Pichay. Nagwa po nagpitsay nga. Wa na sige kuan. Gamay ra mo ni. Pipino ni. Ada ni pipino ni ano. Kada to jaru mahay ko ni ang tamad-tamad. Abo nang uhot ba? Aga mo akay palidya raman. Ano may palida? Magkuhan lagi po sapa, tubig. Banga og magsigig tao.
Tahu para bana ah. Okay ra na, tik. Panakat ra na. Panakat ra. Ang higda, no? Higda man jud Atas bunga. tong guys na ayo na baybadan nila lamit tan-awon. Magpanitag kapayas. Hala, hinog na si Daydang. Lagi, ito pa. Nangibog ka lang. Ala! Basin malamang. Ag-isa na ni kamay, masinog mo po to. Akin yun. Eh, tambaw yun sa akin. Hindi pa masyadong hinog. Katong ready din mo, tiringan yun na to. Ulang na. Kaya hindi gidahan ko kapadasan sa una, so pa ko na rin. Liksi! Alis, sasugoon ka na ho. Come on, baby. Taparan o kutsilyo, paliho. Hala, lami ato na crunchy dyan nagkapadasa. Buo dyan nag-ano daw. Oo, good. Muna dyan mong gilak-gilak. Kaya gusto man na dyan magkuri-kuri. Nagsigig lakaw. Uy, inong kape yun yung talaga. Salamat. I-fight ko Okay kayo. Ay, basta na dito, tinanam na dito anihon. Pag may tinanim, may aanihin. Nay, tanawa nay. Kuha nay, ipo nay. Huwag kong nangidi mo. Gay. Hindi mo matay cellphone ni. Sidan. Lapit eh. Banasip po, be. Labi ko dahil. Dapat nang dagton tapurami. Cerelac. Hindi, sirilak ni. Basta maglaag mo sila. Nakatilaw na ko diha tapurami. Sa una, katapos gamay pa ka. Kamuras liksian. Kaya ka na matir, mahanap ka. Hinog ng kapadas tayo sa. Uy, I'm so sorry. Na ano kasi siya eh. Tayo sa. Naibo pa. Hindi mo lang sa pinan. Magligod, magkuhan ko na eh. ay pili ra ay kay kuan ay sayang ay. Paksi. Hirapan ako sa kalisod. Nay, makakaod ka diyan ng gahig mo na. Ano ka? Mapalit mo sila tayo sa Ang saman rin ay, nay ang saman rin. Buungon ni tapurami. Limon. Kaon ko limon Bo, tayo sa. asa ni Ayun, lami ko na vitamin C na. Naman kan ano. Tapurami hindi mo ko magpekpali kung kumutan na tapurami. Nilad pa minawon murag nagiring. Ikaw. Nasa magsig balik, murag nagiring. Murag bago napas mo. Pumunta ka napas mo. Sakto man tagimuhan. Kain. Sobra-sobra pa. Nakabuhan ni mga plastic eh. Sige na. Nakoy, napilitan ni mga kutsarang dalton. Yeah. Kaman correct. Ang giatag ni mo. Ugaw ra ba to? Tunog kasi. Yugasan ba kaninjo? Daguan na putir eh. Hala, napahu na to. Ton, anak, paniod to na. Kat. Nga matugin yung mag-eat. So, dalton guys, oh. Sinamok si Zaging ka, oh. Mas di ka po yung panay Zaging ka. Isa pang isang mga. Uy. Kirit na. Wow! Kirit na. So very lami. Uy, ang kagiyasin na ay. Orange man ay. Huy ka ng pananamog ng kapadas ba? Ilibot sa bahay ba? Kaya ang kawatan. Ay, hindi naman daghan na, kaya mapilag kawatan. Kaya magtanam ka kasar ka buko, ang rahindo. Kasi nandaghan, kaya sakit Nanam tayo sa CCTV dang. Nana, madyo. Gapon ka itong ginusto gapon. Ano na yung panglabog na ni Gulapin? Ay, pasabot na nanay ng mga kapadas kaya nung dagang ka pa sila ipalibot sa bahay kaya ang mga kawatan mo hindi ko sunod ko ni guli pero may magitbit ano na naman Tuan, yami na Ganahan sa sige lako-lako daw. agan na di ka ano Di magmanager. lingkod na mo yung kahat tanaw ka na ng sing nagtagtad Inapon ko. okay na ni mo dapat ka na hala aglis
sunay, lami na na, kaya ibalibot sa tumbay na, nagkuubo na. Nadang sa mudan mo kami, mo. Isagol man na, kung kabukhaan na, duha na nakaklase. Ang guban na Ako sa ako. mga may turok. Agasada na, kuan ka na na, yarang tang isa. Katulad to. Yelo kulo. Basta naligan sa budna, asa na iba na rin. Ano lagi pang libot sa bahay, mga jok ko rin. Nagdaghan. Nagtanong ako doon ko itong ulit ko itong daydalin na ang itong mga doray Nay, nito. kuan ko na, bagingan ko na. Bagingan sa anak. Ang kahit isa ng sa bahay. Nga, niragod ka ng mga iting silpin ba? Anong dito na Dahon bito? ka. Dahon? Dahon. Patas man dali Kasi nila, di ka sanay kay, dahil man, yung imulaw ito sa'yo, pahinugunay. Pahinog ako. May tanog eh. Di ka to sa ba? Ay, to, isa na, di lang to na dadun, hindi to tatay. Hindi, daghan ba to? Tapay, di tapay. To, ano talihinog na eh. Tapay. Injo. Di, atos pali, di ba? Atos pali dyan. Daghan, injo ba? May meron mo palutong Ang pinanagyan, gamitin na yun. Tamis. Yan. Ikod. Nadlok man. Ako gigo kita. Ay. Oh, Kita ako gigo. wa. Yun na. Nguangan kang ingkaton. Kau, hambog na kag nilakwan ha? Mamudmud ba mapatay si tadaning prami? Kabakang ng aging iton-iton. Hawiran. Hmm? Halakar kalapok-lapok nagtiil. Dalton.